Mga litag nga likayan. 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 16. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang mga kailibgon sa unod ug ang mga kailibgon sa mga mata, ug ang pangandak sa kinabuhi, dili iya sa amahan kundi iya sa kalibutan. Ang garbo ug ang gugma sa kalibutan mao ang mga litag nga dako kaayo nga babag sa espirituhanon ug pagtubo sa grasya. Kini nga kalibutan dili ang langit sa Kristohanon, kundili ang talyer lamang sa Dios. Diin kita mahimo nga angayan nga makighiusa sa walay sala nga mga manulunda sa usa ka balaan nga langit. Kinahanglan nga kanunay natong bansayon ang hunahuna sa halangdon dili hakog nga mga hunahuna. Kini nga edukasyon gikinahanglan aron sa paggamit sa mga gahom nga gihatag sa Dios kanato, aron ang iyang ngalan labing mahimaya dinhi sa yuta. Kita adunay tulubagon sa tanang halangdon nga mga hiyas nga gihatag sa Dios kanato. Ug ang paggamit niini nga mga galamhan nga wala gayud niya gidisenyo nga kinahanglan natong ipakita, usa ka pagpakita og ubos nga pagkadili mapasalamaton ngadto kaniya. Ang pag-alagad sa Dios nagkinahanglan sa tanang mga gahom sa atong pagkatawo, ug kita mapakyas sa pagkabot sa laraw sa Dios gawas kun atong dad-on kini nga mga gahom ngadto sa usa ka hataas nga kahimtang sa pag-ugmad ug pag-edukar sa hunahuna sa paghigugma sa pagpamalandong sa langit ng mga butang ug pagpalig-on ug pagpauswag sa mga kusog sa kalag pinaagi sa matarong nga mga buhat nga nagalihok ngadto sa himaya sa Dios. Gawas kun ang hunahuna maedukar sa paghunahuna sa relihiyoso nga mga tema, kini mahimong luya ug mahuyang niini nga direksyon. Apan samtang nagpamalandong sa kalibutanong mga buluhaton, kini mahimong lig-on kaysa niini nga direksyon kini giugmad ug gipalig-on sa ehersisyo. Ang rason nga lisod kaayo alang sa mga lalaki ug mga babayi nga magkinabuhi nga relihiyoso, tungod kay wala nila gigamit ang hunahuna ngadto sa pagkadiosnon. Gibansay kini sa pagdagan sa atbang nga direksyon. Gawas kun ang hunahuna kanunay nga gigamit sa pag-angkon og espirituhanong kahibalo ug sa pagpangita sa pagsabot sa misteryo sa pagkadiosnon, kini dili makahimo sa pag-apresyar sa mahangturong mga butang. Sa diha ang kasing-kasing na bahin naguna sa paghunahuna sa mga butang sa kalibutan ug gamay ra sa mga butang sa Dios, walay espesyal nga pag-uswag sa espirituhanong kalig-on. Samtang ang kalibutanon mao ang tanan nga kainit ug ambisyon sa pagsiguro sa yutan-on nga bahandi, ang katawan sa Dios wala mahisama sa kalibutan. Apan nagpakita pinaagi sa ilang mainiton, mabinantayon, naghulat nga posisyon nga sila mausab, nga ang ilang puloy-anan wala niining kalibutana, kundili nga sila nangita og usa ka labing maayo nga yuta bisan ang langit nun.